gihangop sa mga barangay kapitan sa Dakbayan sa Subo ang pasalig ni DNR Secretary Roy Simato nga iyag yung susihon ang tinuod nga kahimtang sa mga barangay sa kampanya batok sa COVID-19. Si Jude Torres sa report. Dinhi sa sityo Kawayan sa Barangay Kasambagan sa Cebu City, padayon ang lakang sa mga residente nga malikay sa COVID-19. Matagmusod sa ilang sityo, kuhaan nila og temperatura ug pasiritan og alkohol ang kamot. May foot bath sab sila. Kinitabang sa barangay nga mahilayo sa COVID ang mga mulupyo. Sa unang adlaw ni Department of Environment and Natural Resources Secretary Roy Simato sa Sugbo, iyang gipahibaw nga usa sa iyang mga buhaton mao ang pagpakig-alayon sa mga barangay kapitan pagsuta sa problema sa barangay ug ang paghatag solusyon sa problema nga giatubang sa mga mulupyo panahon sa kwarantina. I would like to go down to the barangays, especially barangay captains in Cebu City, to ask what they should do as barangay captains. I'm very much I'm very interested in finding out from them how they can help in this problem in Cebu City. Gihangop ni Cebu City Association of Barangay Captain President Franklin Ong ang plano ni Simato aron iyang makita ang tinuuray nga kahimtang sa mga residente sa matag barangay. That's a very welcome development, no? And that's a very good move because ang mga affected is down to the barangays. Good. You know, we should always remember that a city is composed of barangays. Without the barangays, there's no city, no? So, ang mga affected ana tanan, that's why it's very clear in even in the Bayanihan Act that the empowerment of the barangay captains in the barangay officials to be the frontliner gid sa mga every barangay. Si Noy Elizardo sa iyang bahin ni Tataw, iyang gisunod ang mga lagda sa pagsulob og face mask ug di magsigi sa paggawas sa balay. Iyang gipanghinaot nga himuon sab ni sa kadaghanan aron mabatukan ang COVID-19. Mas maayo nga dunay taga nasyonal nga moanhi dinhi para makabadlong sa ubang mga badlongon nga mga katawhan. Apan sinoli ng hinaot nga makita sa gobyerno ang mga problema nilang mga residente, ilabi na sa ilang pagkaon. Okay raman para safety ang tanang tao. Wala man. Sa inyong mga supply. Mas maayo noon sa supply, marambot, maragawa. Pamay na ako ang mga supply doon. Kung pamay nakita. Pero mas maayo na? Nice supply dyan. Kaya di mami pagawson. Yung mampas mo, may diri. Sa hugot nga karantina nga gipatuman sa Dakbayan sa Sugbo, nang hinaot ang mga residente nga paspas ang paghatag nila sa ayuda. Jude Torres, ABS-CBN News. Nangandam na ang mga Suboanon nga mahimong mas lisod ang pagsud gawas sa Dakbayan sa Sugbo kung pahugta na sa Kapitulyo ang ilang kaugalingon nga mga lagda sugod karong Biyernes. Karong simanaha, si Jaworski Alipon sa report. Dunay hangtod ugma ang mga nagtrabaho sa Dakbayan sa Sugbo apan nagpuyo sa mga LGU ubo sa jurisdiction sa probinsya sa Sugbo pagdesider kung magpabilin sa syudad o muuli na lang sa probinsya. Kay mubalik na pag-istrikto ang Kapitolyo sa pagsunog gawa sa mga tao sa nagkadaiyang checkpoint tali sa syudad sa Sugbo ug mga Dakbayan sa Mandawi, Talisa, Ilungsod sa Balamban. Di na ilhon ang ID o Certificate of Employment alang sa mga skeletal workforce nga nagtrabaho sa Dakbayan sa Sugbo. Kinahanglan na sab sila nga ma-appeal sa listahan sa skeletal workforce sa ilang mabutan aron mahataganog pa sa Kapitolyo. We were very strict because even those employees of government agencies or utilities, dili general na, you would have to again secure a pass from the Capitol as a part of the skeletal workforce. Wa na magpatawag og tigom uban sa mga mayor sa lalawigan si Gobernador Garcia kay nagtuo siya nga kinahanglan ng dinalian nga desisyon nunot sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa syudad sa Sugbo. This is to protect the province. Like it or not, dinhagyod sa pagsugod nato, pag-ease up sa restrictions nato between Cebu City ug ang province nga nag-increase po ang atong number of cases.
giluagan na unta sa probinsya ang mga protocol diyang gipaubos balik sa GCQ ang probinsya sukad pa ni atong Hunyo 1 apan naka-ECQ ang dakbayin sa Sugbo ug nakita ang panginahanglan sa pagkontrolar sa mga gitugutan nga makagawas. At ubangan sa mga sakop sa nasud ng IATF, gipahimugatan sa gobernador nga lahi ang sitwasyon sa probinsya nga menos sa mga kaso sa COVID-19 itandi sa dakbayan sa Sugbo. Gihimo hinuon ang lakang aron mapugan ang kalikag pagbalhin o pagtago sa mga residente sa dakbayan ngadto sa ubang LGU. Butang nakapabalaka sa mga mayor kaniadto sa pagtuo nga mahimo ning hinungdan sa lapad nga pagkatap sa COVID-19. George Calipon, ABS-CBN News.